1 hour later. Hai mga kaungas! Welcome back to my YouTube channel. Ang atong kini na video karon ako gibuhat mga kaungas. Kuan ba? Magtipid ta karon no budget ang kining buwan ato ning kanon og 2 weeks. Tipid ta ba? Practice sa kaon way sudah ano? Budget man karon, budget man. Kaya man kadawat og ayuda. Nakadawat guys, sorry. Nakadawat ni ayuda pero di mara kilo daw. Dali man ni sa mga kuan ang barangay kay ana daw. May anak sa city hall, di mara daw kuno. Okay raman kay nagtipid man sad mi ini. Okay na mi kay na kining boot. Okay ra gud mga kabungas, okay ra. Sige na, ina ta magdugay, mga on na ta. Unsaon pagkaon ka ng way sudan. Mga tay shoes. Ano ra pagkaon mga kaungas ha? Ngani dyan medyo bait ko kayo mga kaungas. Kanang pugboy kayo. Ay kaon mga kaungas. Galing ya? Ay. Nonton? Ginagawa mo? Wow, sudan na ba? Ginagawa mo? Ang bako lang niya yung ano ka? Gago! Tuwan ba? Tuwid ba? Tuwid. Dapat nasa kay sauce. Bubuan mo sa imong rice. Marinig kita sa mukha eh. Para ang lasa ba? Ang lasa. Kaon to mga kaon nga. Umot na. I love it. Gigigil ako kayo ha. Nakita na yung mata ka ako eh. Kung na dito yung budget ba? Sa ayun nung tamo pabadlong kay para di na ito magtipid. Di na ito magtipid. Awa. Tapos na gani akong gisudan kay kana ako man na siyang kontiperon god og 2 weeks ba. Pwede na gani 3 weeks mga pwede na sad. Galing yan. Ano ka nasisira, ulo? Ginagawa mo? Oh, ulo na siya. Ano na siya ko na? Ulo na. Kaon, ano sila? Manay? Sarap! Yummy! Pero ang takagpuan, 3 weeks. Taon na dyan. Hindi ka. Sunod kayo, oy. Ipahita dyan. Ipit na dyan naman. Amoy pa lang. Bulan na. Sos ba? Ano ka nasisira, ulo? Hindi mo sabi, kaya eh. Hindi ah. Galing ya? Anton, mga ko nga. Tipid lang niya. Tipid ni. Wala na may kwarta god. Budget ba? Mami! Ang suka o ang kuan, ang suka o ang patis. Kunin na to, imuong kuan baka na. Imuong na to. Sabaw na nun eh. Galing ya? Labit. Bango. Kain tayo ng kain.
Kahit walang ulam, okay na yun. Kasi wala tayong ayuda eh. Wala na tayong budget eh. Papadlong, magugot. Nawa. Masibuano eh. Karon. Alisod na taron. Stranded yan eh. Karon wala naman tayo. Trabahoan eh. Pati kwarta. Mga budget ah. Mga kongas, dari na nato kanon kay ilar kay kaon ug mga kuan ay kanang mga pang kuan ug pang 4 ba pang 4 mga kongas dari na lang ko ta bang akong video ay ako pa man isang tipiro no mga 3 weeks or 2 weeks tingali ilan tawag dugay ay tumog kalimot og subscribe sa akong YouTube channel mga kaongas. Uy, Elmer Armamento. Bye! Yee! Sarap Ano ka talaga. nasisira, ulo? Parang may naalala akong amoy nito ah. Paano masabi? Parang may naalala talaga ako sa amoy. I love it. Bye mga subscribe niyo mo sa akong YouTube channel mga kaungas. Ayaw mga kaungas. Naminaw sa akong kaungas. Namiyag ipik sa koyo ko mga kaungas. Galing yan. Subscribe mga kaungas. Di ko na subscribe. Ano ka nasisira, ulo? Naradyo na niya mga kaungas. Ungas pa ta. Joke, rabi tao mga kaungas. Sige, bye na. Sige na.